Bueno mga kaigsunan, maayong buntag kanatong tanan, maayong udto alang sa uban. Og usab maayong gabi para pod sa gawas nasod. Kaya karon mga kapaglaom gabi man sa ila. Og usab mga higala, maayong udto sa tanan tibuok kalibutan. O inyong kapaglaom, Jerry Laig baga pakiguban kaniyon intakna sa dapit sa kaudtohon. O ato nga pasalamatan ng Ginoo na ay Biblia higala nga ato nga tun-an kining mga pamahayag nila nga mga bersikulo nga matud pa nila kapaglaom nga maoy hinungdan, no? Maoy hinungdan nga ang mga Seventh-day Adventist dili tinuod tungod kay matud pa nila tungod sa mga bersikulo nga ilang pagakutloon. Usa sa ilang pagakutloon higala, kini nga bersikulo mao ni ang ilang kanunay nga gitawag nato nga kanunay nila nga gi-emphasize nga ang mga pamahayag sa Seventh Adventist ay usa ka sayop mga higala. Kining Colosas 2:16. Colosas 2:16. Atong basahon mga kapaglaom ha. Colosas 2:16. Okay, ato ning hilingon mga higala kay mauni ang ilang mga gipang basa unya ila dayong komentaryuhan. To Colosas chapter 2 verse 15, no? Bersikulo 15 to 16. Antud na 17. Atong basahon. Ingon dinhi. Okay, santo ha. Og pinaagi sa iyang kamatayon sa cross gibuntog ni Kristo ang ang mga hari og mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan pinaagi sa pagdala kanila ingon nga mga bihag nagsunod kaniya. Okay. 16. Busa ayon niyo itugot nga may mga magasaway o magsaway kaninyo sa inyong kanunon. Okay, kanunon ha. Og imnon og bahin sa mga adlaw nga balaan. Okay, naata sa mga adlaw nga balaan. Adlaw nga balaan og sa pangilin sa bag-ong bulan. Unsa pa? Og bahin sa adlaw nga igpapahulay. Okay. 17. Kining tanan mga landong lamang sa mga butang umalabot. Okay. Butang umalabot. Apan ang katumanan mao si Kristo. 18. Ayaw kamo paghukom ni bisan kinsa nga mapaubsanon og nagsimba sa mga anghel og nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakitang pananawon. Sa iyang tawhanong unahuna magpagarbo siya sa iyang kaugalingon. Okay? Magpagarbo siya sa iyang kaugalingon. Bisag wala siya katarungan. Okay, mao kini mga kapag laom. Ang ilang tekstong gigamit nga matud pa nila nga ang gipasabot ana kapag laom Jerry nga wala na ang adlaw nga igpapahulay. Wala na ang adlaw nga igpapahulay. Unsa ni katinuod mga higala? Kining giingon niya mga landong lamang. Nay mga landong, no? Kung basahon nimo ang Biblia, na ay mga
landong sa umalabot. Unsa man ning mga landong sa umalabot? Okay. Gitawag kini higala og mga seremonyal. Atong basahon na 10. Hebrehanon kapitulo 10 hangtod 5. Tanaw na to. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit og dili sibo ang sumbanan sa tinuod nga mga butang, landong lamang kini sa mayong butang nga umaabot. Okay, umaabot. Ang samag landong lamang sa umalabot, ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig. Busa unsaon mas balaod paghingpit sa mga tao nga moduol sa Dios pinaagi niining mga halad. Kung tinuod pa nga mahinluan sa ilang mga sala. Okay. Mahinluan ang ilang mga sala ang nagsimba sa Dios, dili na unta sila mubati. Dili na lang unta sila mobati nga sad-an gihapon ug wala na untay mga paghalad nga himuon. Apan sa pagkakaron ang halad nagpahinumdom matag tuig sa mga tao sa ilang mga sala. Kay ang dugo, klaro ha, sa mga turo nga baka o mga kanding dili gayud kawagtangan sa sala. Tungod niini, tungod nini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios dili kabuot sa sakripisyo, dili kabuot sa sakripisyo og mga halad nga mananap, apan gianda mo ako og usa ka lawas. Wala ko kahimuti ang halad nga mga mananap og gisunog dito sa laran og sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa sala. Mga kapaglaom, giklaro gyud sa balaang kasulatan nga ang gipasabot sa Kolosas nga mga landong umalabot kadtong nagtumbok ngadto kang Kristo. Nagtumbok ngadto kang Kristo. Nagpasabot matud pa dinhi, ayaw na mo paghalad-halad. Kay nganuman wala na ko mahimuot sa mga halad-halad, sa halad-halad niya mga sinunog. But pasabot kanang gipasabot na dili kamo maghukom. Nganong nag-ingon man ang Biblia dili kamo maghukom batok sa imnon sa ilang adlaw igpapawlay tungod kay nay mga tawo nga na-wrong interpret may tungod ni ining bersikulo. Nga ang gipasabot sa mga landong umalabot nagtumbok ngadto kang Kristo. O nagtumbok ngadto kang Kristo, mga seremonyalo o gilitok sa Hebrehanon 10 nga mga kasuguan sa mga Hudiyo. Ang kasuguan sa Hudiyo, kasuguan ba sa Dios? Na ay kasuguan higala nga ilan lang sa Hudiyo. Ang kasuguan sa Dios ang 10 commandments. Kay iyang gisulat, pero ang handwritings gisulat kana ni Moses. Balaod ngadto sa mga Israelinhon. Nga walay laing gitagaan mga higala ang Israel ra. Oo. Wala nagihatag sa tibuok kalibutan, lahi ang Salmo 105:7 nga ang kasuguan ni Hiyuba gihatag sa alang sa tibuok kalibutan. Apan dunay balaod nga iya lang sa Israel. Kadtong mga aladhalad kay way labot mga kaigsuunan ang mga tao nga lahi nga nasod. Pero magisgot gani tag na napulo kasugo, apil na ang tibuok kalibutan, no? Apil na ang tibuok kalibutan. Nga gi-emphasize dinhi nga ang mga ladhalad, mga landong lamang sa umalabot kay si Kristo manggod ang siya man ang katapusang halad. Efesos 5:2. Siya ang katapusang halad. Di mo do sa diya nga gitapos na niya kay Christ is the end of the law. Law sa mga Israel, Hudiyo, pasabot siya nagitumbok nga katapusang halad. Sa sunod ana dili na. Muna niingon din nga ayaw na mo sa ladhalad. Ni anang akong lawas gitagana alang kaninyo. Mo nagipasabot mga higala sa mga landong umalabot. Dili ang adlaw igpapahulay. Kay mahimo kag adlaw igpapahulay magasumpaki ang Biblia. Sumala sa Levitico 16:31 nga ang adlaw igpapahulay walay katapusan. Matud pa sa English higala, no changes, walay pagkausab. Way pagkabalhin. Nya karon ko nabalhin Domingo di nabalhin na sayop ng Biblia.
Mo na nga ang sayop dili man ang balaang kasulatan kay paglaom ang nasayop ang tao nga nasayop sila sa pagtuon mga kapaglaom kay ang ilang giunahuna higala nga ang giunahuna nila nga usa lang yun kabahin ang kasuguan sa Ginoo. Ang kasuguan sa Ginoo mao ra pud na ang kasuguan sa Hudiyo. Nato pagkasulti higala daghan kay kasuguan ng Hudiyo. Oh, mga pakapin na ba sa kasuguan sa Dios, sama nang di ka manambal. Oh, wala man sa Biblia nga di ka manambal. Muna nga gikorek ni Kristo nga uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlong igpapahulay. Kung adunay mga taong masakiton, pwede siya tambalan sa adlaw igpapahulay. O kana mo'y baruganan sa Seventh-day Adventist. Dili baruganan sa Hudiyo nga nagsupak ni Kristo. Klaro kay ni ingon si Kristo mga kapaglaom nga sa Mateo 5:17, wala ako mo anhi aron sa pagbungkag sa kasuguan ni Moses. Ako mi anhi alang sa pagtuman nganuman gipasalig niya nga bisan pa mahanaw ang langit ug yuta kaysa mawad ako sa katulpok ang kahulugan sa kasuguan. Si bisan kinsang nagwali pagpahuyang sa mao nga sugo, siya isipon nga iwit sa langit. Apan si bisan kinsang nagwali pagpadako sa sugo, siya labing dako sa langit. Muna'y klarong nabasa mga higala. Manghinaot ko nga kamo nga naminaw karon ni YouTube o sa Facebook mga kaigsunan, manghinaot ko nga masabdan ninyo nga dili na unta ta nga matawag og iwit. Kay ang iwit mga higala kung basahon nimong Biblia, maigo pa na sa kalayo, no? Kay ang pinakaiwit nga langit higala mao ni ang mga kalangitan. Kung imong basahon nimo higala ang Exodo 31:17 nga ang kalayo moabot pas tunga-tunga sa langit. Ato pa kung naiwit ka, wala ka sa ikatulong langit, kung unang langit nga gihimo sa Ginoo, maigo ka sa kalayo. Bisan asa pa ka magtago sa planeta higala, igo gihapon. Muna nga dili ta gusto ni ana nga maiwit ta, kundi labing dako ta sa langit. Ang gipronounce sa balaang kasulatan nga ang labing dako dito sa langit kadtong nagwali sa sugo ug nagpadako sa sugo sa Ginoo. Muna nga gitagaag reward sa Ginoo sa pinadayag 14:12 ang nagtuman, ania ang agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan. Unsay award igsuon? Gihimo kang balaan kung santos mga kaigsunan sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios. Unya nakakunik pagyud kita sa tinuhuan ni Ginoong Hesus. Muna nga kanang Kolosas 2:16, dili ang gipasabot ana nga gitapos ang adlawng igpapahulay. Gilansang ang adlawng igpapahulay kay dili malansang ang adlaw. Ang malansang ang tulumanon. Dili na pwede nga ilansang ang adlaw. Magkakitag adlaw ilansang. Ang ilansang ang tulumanon. But pasabot higala kay si Kristo man ang katapusang halad, ang mga tulumanon sa mga taong nakasala mao kadtong naguyod og mga karnero. Gipronounce bugis Biblia. Sumala sa Galatia 3:10 nga kadtong nagsalig sa pagbantay sa kasugon mailalom sa tunglo. Nganong nailalom man sa tunglo nagsalig, but pasabot magpakasala kay dunay mga halad, no? Nay mga halad, pwede ra mapasaylo kung latahon di ka kay maghalad lang kong karnero. Nagsalig sa kasuguan, tinunglo mga higala. Apan kung dili pug kamutuman sa sugo sa Ginoo sa Dios, kung imong padayon og basa, matinunglo usab katong wala magatuman sa sugo sa Dios. Muna nga giklaro nato kapag laom nga unsa gayod ang pamahayag sa Kolosas 2:16. Ang gisulti lang diha, ayaw mo paghukom, batok, no? Batok sa nagbantay sa adlong igpapahulay. Ngano man adunay mga panahon nga dunay gitapos ni Kristo kadtong mga landong sa umalabot. Landong sa umalabot. But pasabot kapag laom nga ang mga ladhalad si Kristo man ang katapusang halad, kadtong tanan mga landong lamang kadto ni Kristo. Pero kanang adlong igpapahulay, wa nay bugto hantud nas bag-ong langit, bag-ong yuta. Mabasa bra Jerry? Yes, mabasa Isaias 66:22-23.
Ngano man ningon di adlay pulay ngadto sa adlang igpapahulay ug ang tanan nagsimba kanako, nag-ingon siya ba. Hantod na og kana dili na siya malubag, dili na siya matuis higala kay nasulat na siya. Ug kana tagna mga igsuon niya bisan pa dito sa bagong langit bagong yuta nga Sabado dito higala. Apan ang lubag na po nila ana kay bisag dili malubag, gilubag yun nila nga Sabado na tuod dito pero dili na ngalan sa adlaw. Ato pa uyon sila higala nga Sabado dito na dila kuno ngalan sa adlaw. Ang pangutana, unsa man ngalan sa ikapitong adlaw di ba Sabado? Nganong maingon ba ta? Di Sabat manggod na rest. Ang Sabat man kay igsunan may rest. Pero dili tanang rest may Sabat. Kay tanang adlaw pwede ka mo pahuway. Ngano man gikapoy ka, pahulay ka, pero dili na siya Sabat. Kay ang Sabat sa Hebro Shabbat, sa Grego Sabaton, unya sa Spanish Sabado. Lahi sa rest kay ang rest mga kaigsuonan sa Bisaya pahulay, sa Spanish descanso. Descanso ka tanang adlaw na pwede ka mo descanso. Lahi ang adlaw igpapahulay ngano man kanang adlay pulay magsunod jud ta ato ginang tuyoon sa pagsunod. Hebrohanon 4:10 bisan kinsang magasunod sa Dios muundang man usab sa iyang pagpamuhat, maingon nga ang Dios miundang siyang pagpamuhat. Mo na nga ang Colosas 2:16 higala ayaw mo paghukom kamong dili mga SDA nga hukman na ninyo kay nagbantay mig Sabado, nagbantay mig adlay pulay, hukman na ninyo nga kami sinaguga ni Satanas. Gigamit ba gyud nimo ang pinadayeg 3:9 o pinadayeg 2:9? Sayop na mga higala, no? Naabagoy sinagugang Satanas nga maglikay sa tanang kahilayan. Naabagoy sinagugan ni Satanas nga magundang sa inom, muundang sa sugal, o kinanglan makigugmaay ng usag-usa. Mao din na iya sa yawa niya, kamo nga mga palahubog, kamo nga mga sugarol, kamo nga mga hingabit, unsa pa din na, kamo na no iya sa Ginoo. Murag na bali na higala nga ang iya sa Ginoo puno sa bisyo, ang iya noon sa kampos yawa nagundang sa bisyo. Sa ato pa ang yawa na ibuutan kay Ginoo, pero di na mahitabo kapag laom. Kay Hebrohanon 4:4 gipronounce gyud nga ang Dios nagpahulay sa ikapitong adlaw. Ug ato nang gitun-an sa unang porsyon. Katong Juan 5:17 o Hebrohanon 4:10. Atong gisaysay nato karon Colosas 2:16 man. Unya sa sunod na pud nato higala ato na pong tun-an to kadtong uban nila nga mga bersikulo nga gigamit nila igsoon sa pagpamahayag nga ang adlaw pulay wala na, no? Ato na po nang tun-an mga igsoon kanang Roma 14 nga tanang adlaw pareho ra. Ato na sa nantun-an mga higala. Mga kaigsunan na salamat sa usa sa atong mga kaubanan 3E Media, atong 3E Media debaters mga higala og atong General 3E Media ipanguluhan ni Sir Lopres, coach nato sila Pastor Bacalaris, Pastor Kanyiti, uban pang mga pastor, no? Salamat nga tanang panahon nagpakiguban mo ug nagtudlo sa tanang mga estudyante sa School of Debate o gusab sa atong mga babae nga mga debaters sila ni Ma'am Maria, Ma'am Jira, ni Gina, ug uban pa nga mga babae nga makugi kaayo sa pagtuon para lang makakat-on ug unsa gayod ang pagdepensa sa kamatuoran, no? Og mao na mga kaigsunan, salamat kayo biporta mo tapos higala magampo sa ta. Dalaygon mamiyo na mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kay tagay kay dugang kalam kay balo masabtan na mo kini. Salamat sa pag-iusa amo ning lauman madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Magkisuno wala na kitay panahon. Salamat sa inyong pagpakiguban. Ako magaingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. So gamayng unto kanatong tanan. Bye-bye kaniyang tanan.
Thank you mga igsoon. Ang sab sa atong special nga announcement sa atong mga sponsor, salamat kayo. Si Sir Jonathan Dandoy, sir, mayong udto buntag gabi baka sa imong salamat kayo sa imong kanunayon nga pag-sponsor. Thank you very much og mayong udto kanatong tanan.